lang hilin eh. Ay, good morning. Maadong buntag. Maadong gabi eh. Maadong adlaw sa tibok kalibutan. Ako na pod ni si Mother Mananghilin bitaw. Ako na pod ni. Salamat. Salamat Lord sa grasya. Madawat matag adlaw. Nadapos ng tubangan, nagkuri-kuri. Bitaw. Wala man din ah. Udi matubang Diyos kamera magkuri-kuri aning lamisa. Udi magkuri-kuri atos gawas. Naghimo di kulon og saging to giputos og lumpia wrapper. Atos ang anak ko ni Baligja atos kulahan sa mayag. Ano man din aho. Katong ni komento sing adlaw nga bisibisihan ko nuko, bisihan ko nuko. Katong nakaroon na bitaw lantaw sa ahang kuan, nakakita dagwa ko pahuway, digira ko pot-kopot. Ano man din yang papel, si kupot-kopot. Kaya lisod po, si ligad-ligad. Magkupot din permi, naglabag na ganit paghangunahan. Lunes man ron, mamay klase, hindi mo sa akong tinda ginagmay. Hindi na pananggunahan o mahama naggama o baligda. Hindi. Excited ekos ang balita sang upaw violet. Excited ko kaso sa idahang ultrasound. Pero wapagi pabasa. Pagipatas doktor. Ano to? Baji ba or laki ba? Hinam-hinam na pagkog na ay laing apo. Mo nang nagplano ko. Nagplano ko nga mulupad nga to. Mulang maghimo-himo ko gagmayng mamiso. Arong makatigom o muna may matigom. Kay basin na ay promo nga kuan. Promo nga ticket para Manila. Magpa-Manila na pud ko. Puhon-puhon bitaw. Hatagag madunglag panglawas sa Ginoo. Ginuoray. Nasayod. Inuray nasayod sa hang plano. Sajaray maghatag. Kanan. Di po ta muliho. Di po ta mamiso mo ng kailangan dyan. Manikay-sikay mamiso. Bahalag ginagmay. Basta kanunay. Tao. Oo naman din ni. Salamat di ay. Salamat di ay sa katong kanunay nagkuan, nagsigli ili sa ahang kuan, dala ko mga bag-o nga nang lantaw. Natasag to sa akin sa mo. Salamat kaado yung tanan sa itong pagsigig subaybay sa ohang channel bisan pag nahilabot. Ay, nang hilabot. Karang nang hilabot perbi man na siguro na. Basin kanang mga hilabtanan, basin ganahan day pod mo maghimog itong tinda arong ray kapasuroy. Ano man dyan eh, may laing paagi. Diskarte, lagos kinabuhi. Makakita o ginagmayng negosyo, mamiso.
Ano man ang uban diyang nagmaritis kay mga tam nagduslitan sa ilang mga bana. Huwag na iduslit. Karami itong ubang mga asawa. Huwatan na sila dawat og limpyo. Pero ako dito ko nakasuhay og dawat limpyo. Kayo dyan, ano makadawat og limpyo. Kaya ka ng mga bandya, manghilabtanon. Di man naman magtanaw. O di man naman magtrabaho og ila. Alang makakitag piso. Makwalahe ko. Basta na ko'y makitaan nga kuan mahimong baligja. Himuon na taman para makapamaligja. Ang mga amiga dari, huwag na sila saging. Mingan saging, lutua. Salamat lamang po ko nila. Sa kanilang makita ilang saya to dari sa bahay. Hindi niyang hinog, lumaga. Kalipay na hinganang na ay mga tanda na nga para palinda. Palagapon, masalamat day kong Ate Nili og ni Manong Ber kay ila day kong gihapitan og pipino. Salamat kado Manong Ber og Ate Ma'am Yuni Laborato. Salamat kado sa inyong buutan. Iba pa dyan kong gihapitan. Sa Guaytao dari bay gahapon kay nga tukos lunsod. Dali laos ko gindulman di ay kay dako gikuha nga yellow corn. Ila day kong gihapitan daan ni og pipino. Tingala man ko sang portahan nga ni pipino. Mapana ko las nanay. Manong Ber ko no to ka Ate Nili. Salamat ate. Ate Ma'am og Manong yung kabuutan sa inyong pagka maghihatagan. Pero dahil gilakaw gahapon na binalot na gilukor ni okay sa ganahan ni mo palit og nga ni nasa Alice Big Shop sa ila Alice Big Shop sa kuan kanang Tabahan Gindulman mo di kontag lakaw gapon kay haning gasas mga bata kay mao ni kuan sa una mao ni gilukon sa una katong bitong gagmay mga bata pa plus bilita sa una naman to yung rasyon nga ni lukon og kanang kuan lukon og kanang powder milk basin na po sila powder milk kaabanda ni pero lukon ni na ani mo ni gilakaw gahapon naman tong pauli na ho na ni pipino sa portahan dahan ko gas na dawat gapong adlaw nang ako'y gilukon dawat kong pipino sa diha paday kuan ano galing ko ron lukot-lukot kong sa doon turon kay kuan kapay mingaw pa nagtuk mo pa'y nagsawisaw kay may mga tao basta tayo mamata kana mo gusto tayo og anas nangka dito ko na maka bira og video kay magparadyo hindi na magradyo napalan tayo mga ilagaw na manggi marites kay bawa lagi mo ganyan video nga dito kayo mo edit nabi tauban nga basag kuan maapil kay dito ko ka ako nag-practice nga mag-edit dito na ang kuan dito na ang mga istorya
kita naman taon da sa video sunod ang sa masunodan eh kaya pakon mo rapper na nangluto ang turon. A few moments later. Tog na pa na. Wala ka jud. Namata na ron. Sipon man ka. Hala, mahayay sa busuri-suroy. Hala. Hala, magdengan nagnipon. Dengan man arabad yung bukulan na kalog babaw dyan na yung maraming gawas na kilid. Paakon sa ganana. Ha? Paakon ka. Sige, bumaak di pa. Nadubli na basig pa kay duha na, babagubos. Unsa? Hala, maputod din ang susong nanay dana. Putod din ang susong nanay. Ara bang gapuas ang kuan kahapon. 7 months ni Za. Nagasa man to, ipalingkod. Si Jara may ning lingkod. Jara. Lingkod siya. Kanawa na nagkuan-kuan ba ni siya na. Uli namang tiri gidang butay. Butay-butay. Kami pamahodan eh. Nagbaon mi. Para na magnaong floor. Oh, syempre. Disod pa. Pero lamin na sagpilot kaundoy ng pilot tagas na. Munang ipotdan. Tuwa ito sa negosyo ay. Tuas. Uy na dito tingog kalu. Uy kay alas 4 ni na. Wah, arang gitripan butay. Nagduwa ni siya. Uy. Kuha mo ka. Adi naglilo magmata. Lagay ka ng kapan, daw ka na kay di man sa katuod. Aja ti, aja. Kita sa na. Uli lagi na, tanawa na Hala, hala, hala. Kabuang na tayo diha. Hala mabayot na. Kaya paglaki na. Butay ni butay. Nailin na view nailin. O nalas dalton hatag na si mong mama. Mga dlan si katunton. Nay, ug adto ton na nay magkuha gi mong stress. Ano na nalas dalton ni puso. Sila na may baylo. Mas mamiri. Ato na yung mamari si dalton dali ng nanay at na kaila. Kuya na ako. Baylo, kau to mama. Baylo. Iya na doy. Hoy sakit na. Tau. Depo ko. Amo na si dalton. Garapan man. Kuales dalton dapoy bag. Nan gara. Magpilos mo kung nailin. Kuno masilos magkatigwang naman ka. Dito tan siguro jang lagus. Kami nga na magkulit. Hala ko no nang sa anap na. Nang sa na. Kagawa. Maputod ng didis dang nanay. Kagawa. Na? Nga naman na? Suwa nailin. Ha? Kaya na? Amog na oh. Nailin na view nailin. Ana lang si Dalton, bayro na siyang nanag isang mama na. Nailin na view nailin. Balik lagi. Na, enjoy ka man na eh. Sama na. Kaya wala na i-rape sila. Hindi lagi, wala kasi hindi mo. Para dahil yung maguto. Hala, gibira, mong buhok ay. Kaplor. Kapromi, isang baon. Para dahil yung maguto. Masa ko na? Soji. Halig hatag. Dali tugay. Halig to. Ito na. Uy, halig hatag. Bakit tayo ni kita sa dungan tayo di pakita sa di jang dawat tayo kita nga ako no. Nailin na view nailin. Isa mo daw itong pikas. Kanak mo sa kabuhok hatag. Dawat ug tunga. Karaway sold pa ka na Kanang, pagpapabre. Di ko kuya. Tagay sa isa ka buong kayo si Mati ba? Di ko tayo Di sa. jang hatag kuno. Ano man na? Na, nilingi naman. Alam hatag sila tugay dudu ni sipa. Dali. Dami View nailin. Ginalagi kag si Dalton tagaig sa kabuhok. Tagaampun mo ginikiban. Ayun, giban kay bung arte po. Na, tagali ko nung sa kabuhok si Dalton. Murawat ba? Hala. Na, tanaw na kanija. Na. Lugra pa ni. Hadlot. Gakas. Bibe, Dalton. Na ate Aliana. Taga. Nalagi, nanundog na.
Hala. Uy. Sa wife, di ka to sensitive, di ka to may katulad ang gamay. Mangis mangguna. Ano itong pangtunod? Ito na. Mangis nagpinakulit. Ala, sumbong yung mama, oh. Gara ka. Usaganan dyan humukra ba? Gagahay-gahay na upload ka na namin ngipon. Lagi, usaganan hidani. Wala, subukan ka naman. Nadagan na at sa'yo, magod ka na mo tubig. Sayuti din na day. Sayuti na upload? Sa'yo, patatas, o karos, o saging niya may yung dog. Nukudaghan na naman kaadyo. Ano naman, alam mo ka rin yan. Sumbong ka na yung mama. Gusto magsasaya mo karaw. Gano'n pa ipan yun? Tulay na pod. Okay ako. Ito sa kaadro ni Sintinaan. Sa gindabong mo, apel niya sa gindabong. Eh, sa kaadro, sa ganda mo. Araw pag ipuli-puli. Uy, kamuti flor. Namuti das gapon. Kamuti ba sa og saging lami palison? Tundan gamay og saging aw kamuti gamay. Di ba tanang kamuti, Tundan. tundan, o kanang karot. Kana pares na. Na. Ala. Ako lagi jadi na balik-balik. Sa ni karot. Kas ara di kasabot. Sara ko na yan, kas. Na, yung taros dal to nimo. Di ko nakasabot si Ate Eliana. Pero na po ni patatas, pero na po si carbs. Na, isa pa ang kutsara. Ginaawin. Bugay-buyan. Ito ba gato mo nang yun? Sana ulit yung video call. Na, tanos Welton. Okay, tayo na hilin. Ton, ay, dito po na hilin. Ay, signal. Hala na, ko no na. Hala. Hala. Ano na lang, tinag-on. Hala, na po'y batang gamay sunod. Yung mga punang. Hala. May apos na nahilin. Hala. Dalton. Yan na, kulungan mo eh. Kinsa Hamdan? Kulot pa ka. Ang katalugan, kulun na. Kulot pa ka. Seleksian? Hindi. Seleksian? Sabi na ito. Seleksian? Mga nabito. Bibi pa, halos pagtuig na ng kulun. Katos, leksian kay na. Kaya mura naglipis sa gano. Manipisa. Luwat mo na rulito. Water sa una rin. Tubig ko na rin. Tanaw lang undoy, buhok. Water sa una. Tubig ko na, tubig. Ito ka basoy mo na. Kalingag na, tubig. Water. Water. Nagklusopin na ba na? Agbay. Ibos pa. Masa? O kinakin na pod, kinakin. Huwag kaya itong nilain mo. Kinakin ba, hakin? Nan, ganahas color sa ipok ni Aisa. Ha? Pagtukod kasada ko yung ulit. Nakaw, drive itong ilang sakdanan. Drive na ilin. Oh, kau. Abri na ba to? Ato ka? Kau. Mag-practice ito. Nakaw, kay di naman guga bibi dani. Si Dalton na may bibi. Nganong masilos man ka? Na, Dalton ng lingi. Ay, kaya di na mo inom din sa Open. Sorry? dapat na sa balls. Katong itang hawin nga balls na. Kaya ba, Sisa? Na. Open. Nandiyan balls. Open. Ilagay mo lusopig wag ng Man, bola. ay nasagi mo birthday na eh. Flor. Wade at ilay. Pero lagi to. Di ba tayo sa una na manuroy nga, ingana na po asin? Asin nga ba to? O kon pod? Asin nga tibo. O, asin nga tibok sa una, kaundan ko. Manuri ingana na po asin tibok. Kuha na ron. Kuha na ron niya. Ihumay bitaw gihapon ni ron tay. Pito ko no kagantang. Kuha man tayo humay. Pito bitaw ko no kagantang. Pagod na. Kanda? Pagod Nukalan? Di namin ukalan. Kinano kami kalan. Kalan na laman. Yehey! Kalan na laman ta. Kanya naman tayo kalan. Ehe, salamat. Pulrami, kaning palit. I-balance ka yan. Hindi na. Tanda. Di man na himong kalan ha. Zaman. Himong man yung triningan na ni Dalton Malibang. Na, pati trin. Pusa galing na. Dalton Malibang. Juan, tuloy ito puspusan. At sa kong natuloy.